si Teacher Alma ang inyong magtutudlo. Mayong buntag! Sa dili pa ko magpadayon, magampo sa ta. Sa ngalan samahan sa anak o sa Dios Espiritu Santo. Amen. Langit no namong amahan, daghang salamat sa tanan nga mga grasya nga imong gibubo diri kanamo. Ubani kami samtang magapadayon kami sa among pagkat-on sa mga butang nga gikinahanglan namong pagkakatunan. Kini among gipangayo pinaagi ni Hesukristo imong anak. Amen. Sa ngalan samahan sa anak o sa Dios Espiritu Santo. Amen. Kumusta mga bata? Lain na usab nga adlaw diin kita magkat-on. Naghinam-hinam na ba kamo? Sa dili pa ko magpadayon sa unahan, ato usang ilhon ug unsa ta karong adlaw. Karong adlaw, sakto, Martes. Kung karon Martes, ugma unsang adlaw? Sakto, Miyerkules. So kung karon adlaw Martes, kagahapon unsa man? Sakto, Lunes. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Domingo, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Karong adlaw, Martes, Oktubre 20, 2020. Enero, Pebrero, Marso, Abril, Mayo, Hunyo, Hulyo, Agosto, Setyembre, Oktubre, Nobyembre, Disyembre, Lubi. Karong buwana, Oktubre. So kung karong buwana, Oktubre, ang sunod nga buwan, sakto, Nobyembre. Unsa nga tong panahon karon? Unsa nga tong panahon karon? Unsa nga tong panahon karon? Tan-awa sa gawas ug ilha ug unsa ang atong panahon karong adlaw. Sakto, nag-uwan. Karong adlaw, nag-uwan. So kay nag-uwan man, sa gihapon kung mugawas ta, magdala ta og pandong. Aron sa ingon, dili ta mabasa. Kagahapon, naghisgot ta sa mga nagkalain-laing porma. Unsa ganito ang mga nagkalain-laing porma? Sakto, lingin. Sakto, kwadrado. Sakto, triangulo. Sakto, rektangulo. Sakto. Pula ang mansanas, kahil ang kalbasa, dalag ang misitas, lunhaw ang tsenilas, asul ang balyena, lila ang ubas, mga colors bangaw, nindot sa pananaw. Unsa kabahin ang atong gikanta? Sakto, kabahin sa mga kolor. Mao kini ang pula, kahel, dalag, lunhaw, asul, ug lila. Aduna ako'y unom ka mga basket. Inyong isulod ang mga butang nga pareho og kolor sa basket. Andam na? Maayo. Karon atong pagailhon ang mga sulod sa mga nagkalain-lain nga mga basket. Sa kahil nga basket adunay dako o gamay nga bola. Sa pula nga basket adunay dako o gamay nga mansanas. Sa lila nga basket adunay dako o gamay nga ubas. Sa dalag nga basket adunay dako o gamay nga saging. Sa lunhaw nga basket adunay gamay ug dako nga bayabas. Sa asul nga basket adunay duwaan nga balyena nga gamay
o dako. Sa inyo niyang unang buluhaton, si Teacher Alma nagsukip ana sa inyong tagsa-tagsa ka mga expanded envelope. Nahuman na og trabaho, maayo. Karon oras na sa pagkaon sa inyong mga snacks. Dili na to kalimtan nga sa dili pa mo kaon, magampo, maghugas sa kamot, una magkaon. Karon kay nahuman na og snacks, oras na nga balikan ninyo ang istorya nga akong gisukip nga anaa sa inyong tagsa-tagsa ka mga expanded envelope ug inyong pagahisgutan uban sa inyong mama o sa inyong papa. Andam na? Maayo. O dili na to hikalimtan nga ang libro adunay tulo ka bahin, ang atubangan, ang likod ug ang mga pahina. Karon oras na sa inyong ikaduhang buluhaton. Si Teacher Alma sa gihapon nagsukip sa inyong mga buluhaton nga anaa makita sa inyong tagsa-tagsa ka mga expanded envelope. Andam na? Maayo. Nahuman na og tubag ang mga pangutanang kabahin sa istorya? Maayo. Karon kay nahuman na ang tanan ninyong mga buluhaton, inyo na iuli ang tanan ninyong mga gamit sulod sa inyong tagsa-tagsa ka mga box. Sa gihapon kini si Teacher Alma ang inyong magtutudlo nga magaingon. Daghang salamat ug hangtod sa sunod na higayon. Bye!